Asaran. Abo gitino gid talawanan ako yung layat lagi. Mura mag di unique content mo tinunan. No, bitaw. Ug mao na magsimas sig bali-bali siya yang papel ya nga ana las taas ang ilahang kuan la diyo. Ang may na di na nato na siya pa di na sulduhan. Yes mga kaili, at ipakita ninyo ang behind the scene sa salida sa Tris Buhakhak TV. Ang nailaki na kayong maglilingaw sa social media o sa entablado mga kaili. Rolling! Action! Dali na, pre, nausa. Tawanan, magdali, hapon na kayo. Dali ba kayo? Gusto ko ta. Sige, magkakuha na. Dali ba? Sa puton, sa tanimo. Sa manog. Gusto mo na ito script, pre. Imuhan ni papel din eh. Dali na kayo, hapon na kayo. Habog naman, pre. Hindi layat ba? Sige ba? Mamatay yan mo gusto bako. Hindi mo pa kailangan. Di ka mahadlok. Katawa pre toto. Pre, sa may kasulti mo, pre. Ingon siya piti suga niya. Kurum din. Tanawon mo dito sa ubos mubo raman layatan niya. Habog. Ari ka ari ta diri babaw, ari ta diri babaw ni. Habog na niya. Di ari lang ko layat oh, ukir dari. Anak ka yuta man diha. Ari tali kay tungod sa law. Sa katuga kag kuan niya. Matunog ko sa law. Diha law na tan. Ano ko lang ka mga followers sa LA. Berarti minum tuluanan eh. Hagit ka diri dong kalimokoy. Di na magyud mausab ko ng scripts director. Mao na magyud kuno na. Hindi mausbon pero balik ni sugod ya. Wala ending naman eh. Ako na. Langan na. Ako mamatid niyo ba? Niyabot ka naman ay mamatid noon na. Di ka na mamatid kay toto may ngay mamatid kay murong tugnaw kabayo. Asaran. Abo gitino gid talawanan ako yung layat lagi. Mura mag di unique content mo tinunan. No, bitaw. Ang sa Sun Edge ba ya mao gid na. Sun Edge. Ha? 15 feet nung kaya. Yan pila ka feet ni mo. Ha? Pila ka feet. Wala ay 2 feet on eh. Yala kay diaman director Loyo usa man direct murag maglisod man siya mahadlok man ato punan niyang talent pe. Ug mao na magsimas sig bali-bali siya yang papel ya nga ana las taas ang ilahang kuan la diyo. Ang may na di na nato na siya pa di na sulduhan. Puni lang parang muda yon siya ba? Basi gigamya ra siya ba? Masama direct. Sa plano direct. Isunod tani nimo suspenso. Ana gani magagi. Direktor fokus back 10. Direk, fokus back 10. Gusto man, mapil man nung kuan. Ako na ba nag-unar mag-suspenso hor sa niyo na. Abog gid kayo pre. Abog kayo. Sana. Kining maong salida part kini sa ilang episode nga hangul og kaon nga kumpare. Atong makita nga si Alimukoy ug si Tatay Pisot anaa sa ibabaw sa kahoy. Gaunsa kaha ni sila? Well, kini sila nagsugba og karning baka. Kanong atuwa man sila magsugba og karning baka ibabaw sa kahoy. Gumikan kana sa ilang amigo nga si Tutong Tugsok nga grabe katampalasan. Diin bisan unsa na lang pagabuhat tunod ni Tutong Tugsok sa ilang pagkaon isip food trip. Mao na manghigala kung gusto mo masayod sa kinitibuk ang salida at tangin ninyo karong pipila ka adlaw mugawas kini sa ilang YouTube channel ang Tris Buhakhak TV. Daghang salamat mga ka-LA.